Gidemolish kaganina sa Mandaue City Government ang kural o payag-payag sa Barangay Paknaan hadol sa relocation site na kontrobersyal kini kay may miangkong tagiya apan gibarugan sa syudad nga iya kinis gobyerno. Anang live report ni Nico Serino. Nick. Yes, Lan, gipangunayan sa mga opisyales sa Mandaue City ang pagpademolish ning kural sa Luna diha sa may Bakhawan, sakop sa Barangay Paknaan sa Mandaue City. Gipangunayan pagguba sa mga sakop sa City Demolition Team ang kural palibot ining yuta sa Barangay Paknaan. Gigabas ang poste o gihawanan ang dapit aron mapasudlan sa mga sakyanan. Lakip sa giguba ang payag-payag sa gwardya. Ang pag-angkon sa maong yuta hugot nga gisupak kay matud pa ang gobyerno ang nanag-iya niini. Pasabot sa City Assessor Attorney Julio Cesar Entise, ang gobyerno ang tag-iya kay foreshore land o dapit sa baybayon ang maong luna. May foreshore lease ang orihinal nga miabang sa dapit apan na-expire na kini. Wasab kunoy fencing permit ang proyekto. Tinuod imong lula na tax declaration, but the tax declaration is merely for taxation purposes. It is not equivalent to title. Foreshore lease na nag-abang siya sa syudad, gigamit ni as fish fund, nag-abang sa syudad. Dili na mahitabo na ang nag-abang mahimong tag-iya later, unsa man rentoon. Gipabarog sa City Hall ang karatula nga nagpamatuod nga sila ang nanag-iya sa lugar. Plano sa syudad, gamiton ang luna aron temporaryo nga kabalhinan sa mga residente sa bahaunong parte sa barangay. Bana-bana sa syudad, moabot sa 17 hektaryas ang lugar. Gipakliran sa taga-DPWH ang sapa. Nya naman ni ganas tubig diri nya giabunuhan mo nag illegal reclamation mo gud ni diri. Kani this used to be fish pond. Fish pond gini siya. Karon ang legal reclamation abot doon gibabagan ang against tubig mo nang baha dito mo lahos rin. Apan sa interview sa telepono, hugot nga gibarugan sa usa sa nagpaila nga tag-iya ang claim sa City Hall. May pamatuod kuno sila nga ilaha ang yuta. I am not happy about this because this is very unfair. It did not go through due process. And then from the start, it never went through process. Starting December 9, 1980, it's not foreshore land anymore. It's not foreshore land. It's not classified as foreshore land ka ng area. Yung mo naman namin lang i-claim. Una nang mipasaka og reklamo sa Ombudsman si Melendres, batok sa pipila ka mga City Hall department heads sa matud pa paglisod-lisod sa iyang kampo. Grave abuse of authority ug trespassing ang iyang gisangat nga reklamo. We encourage her to file the appropriate cases in court. No? If she does have the title as owner of that property or even as a valid and legal possessor of that property, then she should not be afraid to seek legal remedies in court. Lan taod-taod na kini mong issue milana to pipila ka tuig na gyud ug gani dunay overlapping claims lain-lain ang mga tag-iya nga miangkon ning maong luna. Panhugot nga gibarugan sa Mandaue City Government nga sila ang dunay katungod sa pag-ugmad sa maong dapit. Lan? Daghang salamat Nico Serino.